Paano nimo nakilala si Denesa? Sa Facebook, ma'am. Sa social media nagsugod ang relasyon ni Jessibon Palomo ug ni Denesa, ang inahan sa duha ka minor de edad nga namatay kaadlawon adtong Nobyembre 10 didto sa Landing, Barangay Darong, Santa Cruz, Davao del Sur. Unsa ba ang online relationship o internet relationship? Kini ang usa ka relasyon nga nagsugod sa internet ug daghan na ang mga kaso nga ingon niini. Gitandi kini kaniadto sa relasyon nga gitawag og pen pal ug unya nahimong mail order bride ug daghan na ang nabiktima sukad pa kaniadto. Sa research nga gihimo sa Science Direct, gihulagway niini ang online relationship nga usa ka pagbutyag sa usa ka tawo sa iyang pagkatawo sa usa ka estranghero. Muhatag na kini og mga importanteng detalye sa iyang pagkatawo aron motuo pod ang iyang kaistorya. Posible nga kini ang tinuod o posibleng namakak og imong makita ang imong soulmate og posible usab nga kini ang hinungdan sa imong mga luha tungod kay imong madiskubrihan nga daghan na kaayo ang namakak. Unsa ang mga posibleng mahitabo o ang mga risko o dangers sa usa ka online relationship? Unsay posibilidad nga mahitabo kanimo? Una, imong ipakita ang imong pagkatao nga posibleng dunay daotang laraw kanimo. Imong ipakita sa usa ka tawo ang imong pagkatawo nga posibleng dunay daotang intensyon. Unsa ba ang posibleng mahitabo kung aduna kay online relationship? Posible kang ibuli, posible ka nga makatagamtam og emotional abuse kung masakitan. Posible nga magkatag ang imong kalagot, posible nga maulawan ka, o posible mawala ang imong pagsalig sa imong kaugalingon, o posible usab nga dunay pakighilawas nga mahitabo, o dunay harassment o pagpanghadlok, physical o emotional, o mahulog kini sa depresyon. Ang imong pagkatao ko ng imong privacy, usahay imo nang malimtan tungod kay misalig ka. O posible nga ikaw mabiktima sa usa ka gitawag nga online harassment. O posible nga imong pangutanon ang imong mga amigo kung tinuod ba kini o dili. Mao kini ang hulagway o nawong sa online kon internet relationship. Hello, Lorraine. Oh, Kanang pasensya na dun, Lorraine, pero Posible kaayo nga maghigugmaay ang usa ka lalaki ug usa ka babay, labi na kung magpadala kita sa atong emosyon, sa kalami sa tingog, sa katamis sa mga saad. Tungod kay dili malikayan nga ang usa ka tawo dunay kamingaw ug tungod kay gikinahanglan niini ang usa ka tawo nga magmahal kaniya. Mao kana ang istorya ni Denesa ug ni Jessibon Palomo. Misalig si Denesa kang Palomo o gani iyang gipahawa ang iyang inahan sa ilang balay tungod kay misalig na siya sa iyang online relationship kaniyang online nga uyab nga si Palomo. Wala siya istorya, ang nag-istorya lang sa mua nga pawaon na siya ang mama lang ni Denesa. yung sa pag-istorya sa Niana siya nga muhawa na daw siya kay gipalayas na daw siya sa iyang anak. Matod ni Major Rose Aguilar, ang kanhi spokesperson sa Davao City Police, nga karon station commander sa Ecolan Police Station dinhi sa Dakbayan sa Davao. Ako na atay mga madawat ni na complain, mas probably ato i-refer na sa cybercrime unit. Bali blatter lang may tabo di sa station. Kanay nagpa-blatter sa inyo ha ma'am during the last 6 and 10 months of Kanang may mga video, gusto ipagawa sa ilang corner tapos sila musugot or wala sila makasinabot ba na mo magpa-blatter ang babae. pero sagad ani mga online relationship nagkauyab tungod sa social media. Nagsugod sila sa online, nag messages lang, tapos call, then later on, nag-meet up. So, we can say, sa online gapon, nagsugod ang ilang relationship. Ang mudangat sa presento sa kapulisan, mga reklamo na lang og mga naagrabyado ug dunay emosyonal nga kasuko, dunay kahadlok apan ulahin na ang pagbasol. Ang ubang internet relationship malampuson, samtang sagad pakyas. Sama sa nahitabo sa relasyong Denesa og Jessibon Palomo. Sa mga anaa o nagplano sa usa ka online relationship, ani ay tambag gikan ni Major Rose Aguilar.
pamaagi sa makipagrelasyon ka through social media lang alone o dili nimo kaila, then mutiwala na ka, mubigay na ka og mga whereabouts mo or personal whereabouts mo, that is really wrong. Ay wala man jud mo nagkasinati or nagkauban or personally nagkaila. So, isip police officer, ma'am, imo bang ginaingon nga, do not ever give 100% trust sa tao nga wala nimo nakita ug personally nakaila. I can say yes, ma'am. Ang 100%, dili 100% na imong ihatag. Because it might be dangerous or it might be sweet sometimes. Yes, ma'am. There's always a space dapat dito sa percentage nga magduda ka. Considering nga nagaduda mong ganit ta sa personal para tong kaila, how much more sa wala jud ta kaila. Sa masasagad ipahinumdum ka nato, ayaw isalig sa mga estranghero ang imong pagkatao o ang imong pamilya. Ayaw itugyan ang tanan. Ayaw isalig ang tanan ug ayaw pod og kumpiyansa, labi na kung layo ka sa imong pamilya. Kay matod pa, the age of digitalization, internet connectivity is more dangerous. Labi na sa wala kaayo masuhito sa risgo niini ug labi na kung ikaw magpatanga-tanga sab tungod sa imong gugma. Love but do not give it all and do not give your full trust. Edith Caduayo, News 10 Philippines. Stay safe!